Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bantan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Margie, 49 anyos, minyo og may mga anak, tagaglan sa Rangani Province. Punto medikal o behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang o kinaiya sa akong 12 anyos nga anak. Nga nauwaw na gid kaayo ko niyang hapit ug daghan na kaayo kog nahimong kaaway tungod ani niya. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa 3 anyos pa lang ni siya. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa mang bata, Waldo? Bihar man to. Nagduwa sa iyang bula. Ako'y kawas mo katog sunod-sunod siyang bula. Tanaw ako na sa kawas, be. Kadiyot. Ginoo ko! Ang bata, Waldo! Ginoo ko! Napakan yun siya sa iro, Waldo! Ha? Tanawa, may samad, oh! Pinakan yun niya sa iro! Ginoo ko. Ay, dali. Dali ang bata sa sulbi. Kaya hugasan ko ang tambalan taga ng ipinakasiro. Nakatug ng bata. Sa sunod, ay palipat na niya, ha? Nga magawas bay. Diha, sad bayak ka, ha? Wasab yun ka makabantay nga migawas ang batas bay. Ako mo ito nakita nga di sa sala, God. Nagdaluwa og bula. Igawas na di ay. Mao na diha, ikay nalipat. Hibaw bayak pud ka nga daghan kay kong trabaho nga giatiman. Ay, sa sunod, kung magduwa gani na siya, no? Isira ng pultahan, ha? Karoon di magkagawas. Unya, wara ninyo ato og doktor ang bata? Gamay ron man noong sa marama. Murag usara kang ipon sa ero ang midot. Oy, bisan na. Kay may samad mangyud ka, ha? Basig may rabies tong iro, ah. Ha? Ayaw mo kumpiyansa, oy Marje. Ipatanaw nagdoktor ang samad sa bata nga pinaakan sa iro. Unya, obserba rin ninyo ang iro kung nagluya ba. Kung magluya gani, aw, kuyaw, kung may rabies na itong iro, ah. Ha? Dadunta ko no ang bata sa doktor, kay atong pa-injeksyonan, kay basin ko nog may rabies tong iro nga nakapaaksa tong anak. O niya ko sa trabaho. Ay, ikaw na yan to. Waldo pud, uy. Bagay na siyang di ko kalakaw na siya. Uy, saom na to iniron. Nga, trabaho mo ko. Di na lang tingali na to pa-injeksyonan, uy. Oh, iyo nga ipa-injeksyonan. Ako may klaro ni mo eh. Oh, ingon mo si mama nga, paobserbahan ng iro kung magluya ba. Kay kung magluya, may rabies ko, no? Pero, okay naman ang iro. Wa man magluya. What are tingali to'y rabies, di ba? Ang buti mo eh. Basta rin pag siguro, no? Dadaalan yun og siguro ng bata sa doktor, eh. Aron, mahilo na nga ito una-una nga. Injeksyon na ang ginaw anti-rabies. Unya, doon na di kay kwarta. Nga mahal ra ba kuno ka ng injection para rabies? Ha?
Tungod sab sa among kalisod nga itong higayuna, wag yun na mo mada sa doktor ang akong anak nga napaakan og iro diyang 3 anyos pa lang. Kaluoy sa Ginoo, okay raman siya nga nagdako. Wag gipamati sa lawas, himsog ra. Apan may kinaiya siya nga dili masabot. Og permi na kung makakita og away ani niya sa mga tao nga iyang masad-an samtang nagdako siya. Unya. Aya! Aya! Uy, isa man lang. Mayoy! Kusog bang nakapanuktok? Hain ang imong anak kakawatan? Tempa ha. Hinay-hinay sa mong sinultihan, Milba ha. Mahimo ba takang ikiha, anak? Laban gi kasi mong anak sa! Unsa? Unsa ba ikawat sa kong anak? Tagpila ba na ba kaya kong bayran? Mao nang mugara na sa nagpangawat ang imong anak kay imo maday laban-labanan. Imbis nga imo disiplinahon o pahibaon nga sayo pang iyang gibuhat nga pagpangawat. Ayaw question ng akong pagkainahan, ha? Ayaw pagbuot unsaon ko pagdisiplina ang akong anak kay wa ko manghilabot sa inyong kinabuhi. Aw, why magbuot ni mo eh? Pero unta, dili makadaot sa ubang taong pagpabayaan ni mong disiplina sa imong anak. Oh. Nasab. Waldo, eh. Nauho naman kay kus binuhatan na ng atong anak, eh. Bisag unsaon yun ako badlong. Bisag unsaon pahimang no. Padadaan pa na ko kwarta. Aron kung may magustuhan siya, bayran niya. Palito niya, dili kay kawaton. Pero mangawat man yun, uy. Makuyawan ako kung mudako na niya siya ba. Sa dakong tindahan na gid mangawat ug mapriso na unya. Ikaw ko rin pag-insulti, Arabe. Kaya di gini ko makabugos kung kulagot ng bata. Na! Kauwawan! Waldo. Nganong nangawat na masap ka? Ambot! Sambot? Nga nangawa magkagbutang nga dili imo. Bakit ako nga kili ako? Unya? Nga nang imo magikuha? Ay nak, kapila na gyud na nimo buhata. Permi lang tag makakitag away nimo. Ambot lagi. Unsay ambot ba, Eriko? Basta, di ko mahimutang o dili ko magkakawat. Unsa? Mas lami man pamatiyo ng ang kawato na kuma kaysa akong bayran. Unsa? Makapila na ko makakitag away aning kinaiya sa akong anak nga dili na ko makontrol kaysa nagkadako siya, dili naman nako permi nga mauban-uban. Naglibog na gyud ko kung nga nung ingon ini siya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning kinaiya sa akong anak nga ganahan man kayo siyang manguha og dili iyang butang? Dili ko na siya mahimutang kung dili siya makakawat. Disorder ba ni? Unsa masab nga disorder? Ikaduhang pangutana, pinangga man unta kay namo ang akong anak. Wa may magkuwang sa among pagmahal ug pagdisiplina niya. Apan nga nung ingon man ini siya, matambalan ba ni? Ikatulong pangutana, sa gamay pa ni siya, mga 3 anyos pa lang, napaakan ni siya ang iro. Posible ba o may kalabutan ba itong hitabua sa iyang sitwasyon karon nga magsige siyang panghilabot? Ikaupat o katapusan,
Angay ba kong moduol sa DSWD aron matabangan ko sa kondisyon sa akong anak? Unsa may akong buhaton aron nga matambalan ni siya? Asa man ko moduol? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Margie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban ka ninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Ako mutambag sa iyong mga problemang punto medical, punto psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Yung mga legal ng mga problema at ni bathan ang mutambag niya na. Kasi-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dito sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong balik na to sa atong magtatampo karong adlaw si Margie punto medical behavioral na niya, no? Kung paling kamuta ni Marge, ako matubag. Unang pangutana, unsa maning kinaiya sa akong anak, Dok, nga ganahan man ni siya kayo manguha og dili iyang butang, dili ka siya mahimutang og dili magkakawat. Disorder ba yun ni? Unsa maning kasi na disorder? Kaya akong klaro niya, between mangawat o kanang gitawag ng kleptomania na idakong diferensya. Kaya kining mangawat siya kaya yung kinangalaw ng butang, yung baligya, o yung gamiton. Pero kining mga tao gitawag na kleptomania, usa ni siya ka impulse control problem. Kleptomania, mangawat ni sila, dili tungod kay gamiton nila ang usa ka butang. Ilalagay ning kuhaon just to satisfy their urge. Pagkuha. Ako'y mga pasyente ingon nani, nga mga anak o mga dato, anak o mga dato, manguha. Pero, di ba po maingon nga kay gamiton kay palit og bugas? Di ba po, taguon naman. Mawalagin na. So, kining kleptomania, man siya'y recurrent need to steal. Sa dili po kay mga kumbalikon nga ilang gamiton, kundi di lang sila ka-resist sa ilang urge to steal. Dili nila kinanglanon ng usa ka butang. Naani mga hinungdan. Usa ni ani naani sila mga anxiety, mood problem. Usa ni ani naani sila itawag na to bipolar problem, kini mag-mood swing, manic ug depressive. Uban ani na personality problem, conduct or antisocial, no? Ang kanang mong gitawag og conduct disorder kung dili pa mulapas sa 18 anyos, nani siya mayon ani. Ug kung mulapas na gani, uban ni ani gitawag na mo og kasagaran gitawag nga antisocial. 85% sa mga piniriso nga nasa mga prisuhan, paano sila yung mga antisocial personality. The remaining percentage, dahil lang yun sila ka-afford o hire o nindot nga abogado nga madipinsahan sila. Dili tanang piniriso mga kriminal, Ako kadaghan ako na dili tanang piniriso mga kriminal. Naan lang yung biktima lang yun sa panahon. Jadi why kapasidad pag-hire og mga legal counsel pagdipinsa sa ila. Kung balikon, dili tanang piniriso kriminal. Ug dili po tanang kriminal na asprisuhan. Daghan ng kriminal na nagsuroy-suroy kay daghang budget para i-hire og abogado, daghang budget para i-hire og witness para mamakak. Yes, kurte. Ang presiding judge po, hook, line, and sinker, maminaw rasan kay labi nag-opisyal sa barangay.
mamakak, asos, ninduta mamakak, honorable, unsa dia, honorable, barangay captain mamakak, para nga, mabfilto ang iyong amigo, asos, ay, na experience na ko, maayo kay mamakak ng ubang barangay captain, ha? Na, ay, abot banta dia, anong lagi aning anti-social, no? Ikaduhang pangutana, pinangga manggod kaayo namo ang akong anak, wala kami magkuwang sa among pagmahal ug pagdisiplina niya. Nganong ingon man siya ani-ani, matambalan ba ni? Yes, natambalan ni siya. Akong balikon, gitawag ni siya og kining impulse control problem. Obsessive compulsive personality disorder ni siya. Matambalan ni siya, naatay mga tambal nga ihatag niya ani, dili lang pong kong manghingalan, kaya di man po mo makapalit na nigwaay resita kay mga regulated drugs man na, mga anti-anxiety medications, no? So, makahatag ko ninyo mga example sa mga tao nga manguha og mga butang, pero inila, katong usa ka sikat kay nga movie star, no? Manguha siya tambal sa drugstore, pero maka-afford ba siya mobayad? Na ato'y Miss America, 1988. Basahan ako ng libro, 1988 Miss America. Napamag-iiyang nga, Andre. Ato lang panghinganlan. Anyway, di naman siya confidential kay na-publish naman yung libro. Miss Meyerson. Nanguha ni siya sa department store o mga items, pero daghan ni siya budget, ha? So, ano yung example sa mga tao nga manguha? Usually, this begins at the late teens and early adulthood. Mga 17 years old kasagaran, ani. So, sa among libro nga mga 5 to 17 years old na common ni siya. So, sunod nga pangutana, gamay pa man ni siya mga 3 anyos, napaakan ni siya og giro. Posible may kalabutan ka itong hitabua sa iyang sitwasyon karon nga sige siya panghilabot. Well, katong gamay pa siya, 3 years old pa siya, Margie, mong anak, napakagiro, wala na to siya. Kay kung simbako lang na irabis tong iro na tong panahon na napakan siya, may tambal ning rabis. So, wala to yung rabis, no? Kalimti na lang itong napakan ng iro. Maybe the trauma, gihambat siya sa iro, napatingali. Kuya, ba po nang mapakan ka, no? Labi nag-giwisi-wisi ka sa iro, no? Pero mayroon kag nato'y rabis ng iro, wada na si mong launa. Wala to'y rabis. Mapabili na yun itong one of the traumatic event na itabo si mong anak na napakan ng iro. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, angay ko bang duol o DSWD aron matabangan ko sa kondisyon sa kong anak? Unsa may akong buhaton aron nga matabangan ni siya asa mong kumuduol? Well, you are from Glan, Sarangani Province, ha? Duol mo na sa inyong government hospital, no? Pangitaan ni si Dr. Joe Ruiz. Inas, Doc, gidrefer ko ni Dr. Rene Obra. Migo man ko mo. Tabangi ko ni Doc kung saan niya akong problema, ha? Pangitaan niya sa Glan, Sarangani. Nag-refer taga. Huwag di katag doon. Tiksi ko kay ako nang yaw-yawan nag-reunion na mo. Okay? So, ang tambal niyan is psychotherapy, no? Of course, natin mga medications, kani mga shoplifting, 5% kani siya sa madakpan ng mga tao diya sa department store. Pero, uba na mga kleptomaniac. Impulse control ni siya, so, dili na maho kriminal. Kaya ang definition sa criminal act, nakaman sa among forensic psychiatry, mahimong criminal act ang usa ka gihimo nimong butang kung deliberate, meaning imong gituyo, imong giplano, na kay yawanon nga o dautan nga intensyon o against the law. How could it be deliberate kung
dili nimo kagustuhan, pero di ka makaresist sa imong impulse. So, mana siya. So, mga taas-taas nga porsyento ano mga tawhanan na ay mga clinical depression o na ay mga mood problem, no? So associated ni siya, although not all the time, Margie, sa kaning gitawag nitong attention deficit hyperactivity disorder or ADHD. So naani siya niani na damage sa part sa atong brain, frontal o temporal damage, temporal area nato sa mga medical o mga nursing minaw na to karon, frontal area sa brain na damage o temporal area na damage, no? So kung pananglitan nga ni ADHD ni akong tambal ani sa akong clinic, naghan mo kong mga pasyente nga na attention deficit hyperactivity disorder, kining methylphenidate, methylphenidate ko Concerta, pwede na siya na 18 o 36 mg tablet. Ako rin mention, but I'm sure dili mo makapalit o methylphenidate or Concerta without doctor's prescription. Kunya ang prescription nga gamiton din dili ordinary nga prescription. Yellow pad kay kinahanglan ni isto, kinahanglan ni sa license from the PDEA kay regulated drug maning methylphenidate. Alright, hinaut nakasabot ka sa akong speaker ni mo Margie may tungod sa problema sa imong anak ug regards ninyong tanan dia sa Glan Sarangani province. Salamat kayo nyo sa mga taga Glan Sarangani sa inyong makanunayang pagpaminaw sa among Arimen program. Nagpabilin kaming numero 1 istasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Arimen, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Shy. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kompas. Ikaw ang kompas, ikaw ang kulay sa RMN Drama presents Handumanan so ka awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mo kining sa kababae nga taga Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Shy. Siyay, naabayay ng regards ni Mudo. Kisa man day? Sa Tasyo. Ha? Kisa Tasyo? Ay katugod atong gikaoban og duha sa basketball. Katong tumboy? Oo, day. I love you, Shy. Oh, Shokon. Ayaw lang kasuko na ko, ha? Lisod man sad kayo, good kun pugngan ako kung feelings ni mo kay ako rin mag-antos. May pag-asa ka ako ni mo, Shy. Sorry kayo, Sho, ha? Di ba ko makatubag, ana? Okay ra, Shy. Huwag man sad ko magdali ba?
Makapaabot ako kung kano sa akamaluoy na ako. Agoy! Wag gudi ay kaagwantang tumboy. Nanguyab gudi ay. O, day, uy. Unya sa plano ni mo. Imong sugton? Ambot ini, day, uy. Kumusta naman to akong giingon ni mo siya eh? Kuan, so... Wag pa gid ay kamaluoy na ko siya nga. Taod-taod naman kong nanguyab ni mo. Kung sugton lang ko ni mo siya, akong isaad ni mo. Magmalipayon ka o ba na ako bisag dili ko tinuod ni lalaki. Maong maluoy in taon ka na ako siya, uy. Sugta na taon ko. Sige na lang, uy. Ang buot mo ipasabot nga. Uyab na ta? Oh, so... Ako na kang gisugod. Salamat, Shai! I love you! Day, kabanday ko ninyo ni Tasio ba? Malipayan ka mo, no? Nagsige lang makuyo-kuyo. O, day. Kay bisan tuod og dili pure nga lalaki si Tasyo, pero pinangga man kay ko niya. Musabot kasi ko siya sa akong batasan. Maurag yun niya ako ikasulti ni mo, Day. Naol. Ay naman ni Tasyo. Kanina naman kong pangita niya. Di gina kung makitaan rin ako ng biyaan ba? Si Tasyo na nagsigi og katawa. Ug may kaupang babae. Isa na itong papayahan ang imong kuyog siyo. Bago-to na ko na amiga, Shai. Si Lesto. Oh, sigit lagi ka mo ato, no? Ay, naibog mo to na ako. Naibog ni mo. Unya nakikuyog-kuyog ka niya. Aw, igor man sa kaibog na ko. Kaya di mo ko ganahan niya. Bantay bitaw ha, o magkasinabot mo. Dili gina mahitabo, Shai. Kaya ako'y gusto ato niya, uy. Ikaw rin ako. Bantay bitaw. Shai, kuyogi ko, bi. Asa man? Tagay-tagay lang, good. Chill-chill ba? Di lang ko siya, uy. Di ba ako mo inom? Sige, good. Pahuway na tayo. May kay nakita ta, Day? Nga naman, day. Ako magkuto nakita ang si Tasio ba? Kauban siya mga barkada nga nag-inom. Ha? Bisyata ni mo, eh? Imo mong giapas? Lingaw-lingaw ba gani, mi? Hunungan ako na ni bisyo ni mo siya, bi. Magsige na nakag-inom, uy, kauban sa imong mga barkada. Ay, okay ra mga good. Lingaw-lingaw ra maging ako. Lingaw-lingaw kauban sa imong mga barkada. Niya kauban sa di mo ang babae nga naibog ni mo. Sorry. Dili na mausap. Day, unsa man, uya pa mo ni Tasyo o dili na? Oh, uy pa man, day. Ano di ay?
Hala na, kuyig ba na gito sila si Kuanlis, bitaw? O si Tasyo? Naguyog sila? Oo. Oh, aron ko kamutuon ako, no? Tuas sila sa ubos ay naglingkod sa punuan sa mangga. Asa man ka silang napita? Narastasyo. Lingaw pa kayo sila nagulit-gunit sa kamot. Syo! Asa man nakibuhat ni mo, Syo? Ha? Nga nung day? Asa nga naman di ay? Nakit-anta mong naggunitanay mo sa inyong kamot. Kamu ni Liz. Anyang mo ingon ka? Nga naman di ay? Amig ka ramang good. Bitaw siya, amiga naman good me. Wa masami daw tang gibuhat. Uya, binitasyo. Kanya mag-ingon anak mo? Huh. Bahala ka na sa imong kinabuhi, Syo. Oh, yanong gisundan lang ko ni mo. Sorry kayo sa mahitabo ganiya siya, ha? Nagtuo kag nalipay ko sa kung nakita ka ganina. Wa, Siya, sorry gid kaayo. di na nako madawat ang imong pasaylo, Syo. Unsa buti may pasabot siya. Mabuwag na lang ta. Siya, ayaw nagbuhatan ako. Siya, Ang kuno nako. Bisan tuod dili ka tinuod nga lalaki pero nadutlan ako nimo. Love na ka nako. Pero sa imong gibuhat nga mapasakit nako, mas may pag magkalimtanay na lang ta. siya, Magkalimtanay na lang ta. So, kumusta naman ka, Day? niya pang sakit sa dughan, day. Di man ginamalikayan, Day, kay nadutla na biya ka na Tasyo. Maugi, day. Pero, kinahanglang ako naging siyang kalimtan, day. Ako pa ni mo, Day, no? Mangita kag tinuod nga lalaki, aron maka-move on ka. Husto ko, amiga. Kinahanglang tuod na mo move on ko. Kinahanglang makalimot ako ni Tasyo. Day, naanya ko ipaila-ila ni mo, ha? Kinsa man na. Kailan ako sa among JC, Day. Kuyog ta na, kay ipaila-ila ka. Mao ni akong giingunin mo, Day, akong friend sa JC, si Sai. Sai, akong gwapa nga amiga, si Shai. Hi, Shy. Hello. Feel na ako no bagay kay mo. Ikaw, Shai, unya kining akong amigo, Sai. Nanawag lagi ka, Sai. Gusto na ko mong musta ni mo. Okay na ko. May noon. Pwede ka na akong kuhaon sa imong eskwelahan, ugma? Ha? Nga naman. Walang, gusto lang kong magka-close ta. Okay ra nimo nga doon di ka sa inyong eskwelahan? Oh, ikaw? Salamat diha nga nakigsuod ka na ako, Shy. Nakita man ako nga buotan ka. Kasalikan. Mong nakigsuod ko nimo. Salamat. Hoy. Ay kog tutuki, uy. Mahilis pa ng tinutukan ni mo na ako. Guwapa magug ka, ug dili ko mapulan magtanaw nimo. Naunta ko isulti nimo ba?
Kasuko ha? Kung binuang, syempre masukugit ko. Masuko di ka kung mingon ko ni mong I love you. Say, Mo ni tinuod siya love di ka sukat pa itong una na itong panagkita. May chance ka ako ni mo? Lain sa tayo na kung mulimod ko ni mo. Ang tinuod, ganahan mo ko ni mo, Say. Nga sa ato pa, uyab na ta. Oo, Say. Ako na kang gisugot. Salamat kay Shay. Isaad lang kinako nga dili ko ni mo binuangan. Dili ko ni mo pasakitan. Shay, promise na ko ni mo. I love you. I love you too. Paano bang mababawi? Di naman Gisugot ako si Sai kay nakita man ako nga tinuod ang iyang feelings diri nako. Sa pagkakaroon nagplano nami nga magbinyo. Di na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Siyay nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit ka na